and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Nga naman dong, imong lumayon si Bea? Dili, uy! O sa ba't imong buhaton? Akong barangon si Imok. Kanang barang nga way kaayuhan. Barangon ako si Imok ba? Oh, Iyan ang gikalis ang akong pasensya ma. Tama na! Sobra na! ay pastilan. Tungod lang atong Bea, imo nang usikan ang milyones nga ihatag sa imong mga pasyente. Lang? Imo na nang gilang, ma. Ako ning kasing-kasing, ma. In love kay ko ng biya. Nahibaw ka gyud. Ay o lagi, pero wa man sa kay gibuhat. Sige ra magagata-hata. Wag ka manguyab. Bisag ka usawa ko mahinomdom nga namisita ka niya. Di naman na uso ang pamisita, gud. Di na uso da. Kamura man siya nagbutbuot ka dili na usong pamisita ba? So ay pamisita dito. Di ba apurahon pa nas Bea siya ginikanan nga sugton ka? Na? Mauwaw ko eh. Badiha! Kung maon ang dili ka makamaong mamisita, pasag din nas Bea og ibok. Ayaw cancel sa imong pagpanambal. Oh, naon sa masad ka? Gano'n nagsinyas-sinyas sa masad ka? Isuwat. Kaya di ko ka mo mubasa ng sinyas-sinyas ni mo. May sad bayag, nagkadimao ng imong sinyas, wala ba? Isuwat. Tapos pasa. Loya, boboy ay. Giton. Gitunsil ka? Ha? Mirisi? Mao na lang hangol og tamis ba? Di gani kamuhunong ang imong bisyo, boboy. Ha? Di lang gina tonsil ang imong maani, anak. Diabetes pa gyud. Ha? Mahala sad ka, oy. Butaan ka na bitaw. Basta kay ako. Malipayon kay ko kay bading man ditong gwapo nga kuyog ni Bia. Palaki-laki ra man ditong barog atong tawhana. Di ra di ko angay nga ma-insecure. Maayo, imo. Aboy, isa lang. Ano kay mga pasyente? Nanas Bia. Lingkod na lang ta ha. Magawas na turon si imo. Huwat-huwat lang tagamay. Hi guys. Hi Bia. Welcome. Humuta ko na to. Bitaw no? Parehas ta nga humot. Kalain ni mo, uy. Manimot man ka. Ikaw pa sa gani. Nisimot ko ni mo. Pataka lang ka da. Ngano kay ba man ka nga humot ko? Ang, kikaligo matingali ni mo ang pahumot. Kakita kas uban o, nanapong na lang kay isog kayo sa ilong. Agoy. Unsa man manong? Arthritis? Mo naman tingali ni Doc Imok. Tanawa. Nihubag mo gud akong tuhod. Agoy. Tuhod. Gout naman eh. Nagtuma na kag tambal ini. Ay, wa lagi Doc. Kay mahadlok mong gud ko ana mga tambal nga mapalit sa butika gud. Nganong mahadlok man kas tambal nga mapalit sa butika? Ang angay nimong kahadlokan kanang tambal nga mapalit sa hardware. Ha? Koan lagi. Hardware. Di lang di lagi ko Doc. Mas may nang gikan jud nimo kanang morisita ka kay why side effect. Mao ba? Sige. Dok-doki lang niya nagluya og ahos. Ha? Di ka mo samot ang kahubag na Doc. Ngano mo samot man? Padukdukan pa man nimo. Di pwede sa tantaran lang nako dukduko ng mga ahos ug luya. Ako kasagang da. Kung sa iyang una lang ka nako ipadukdok, no? Dok. Kaning... Dok. sa tantaran lang idokdok manong, okay? Sige. Luy ato og ahos no. Apilin nila sa suka. Onya, butangig asin og paminta dahon. Na dayon,
apili og isda Ha? Kadaghan ba? Kay nga naman, Dok. para 2 in 1 na. Tambal og sudan. Ah, eh, Uy, naabot naman gihapon og 2,000 akong kita anong adlaw. Boy. Boy. Nailag tingog boy, ailag tingog yun. Naabot ra gihapon og 2,000 lang akong kita anong adlaw boy. Abi man ako kaning dili ra kaabot og 1,000 boy. Kadakuan ning grasya boy oy. Ay, tanawan imong ngipon no, mo pag aksyo gawas, musulti ka. Ay sag tingog. Uy, kitang bataa eh. Ay lag-atim og sulti. Paminaw na lang nako ha. Magmonolog ko. Minaw lang. Pero boy, kining ang pinakadakong grasya nako karon boy. Nga sweet kay nako si kuan si Bia. Kaming duha sweet na. Mura sa mig uyab ba, bisag dili. O kay mao ka boy? Mas maayo man gid nga dili mi uyab kay mas kilig. O kung magkauyab gid mi, ha? Kadugayan ana, mapulaan man. Mao nga mas maayo tingali nga way label. Di ba boy? Kana. Sige. Pag-roll lang diya sa imong mata. Basta kay ako, ha? Bia. Ay, sorry. Hala, pakurat man ka, uy! Sorry. Paulay na ka? Oh, nga naman. Wala ka ihatod ni imo. Nga nang iyaman kong ihatod. May magwa ko katuod sa amo. Uyab good mo. Di man ko uyab. Mao ba? Kung mao, ihatod na ka? Nga no, uyab ta? He. Ah, Be, ay pag-ali da, be. Kay gadali ko. Bia, kadiyot lang. O saman! Kuan ka nang... Hapit na ba ko madato? O nya? Aw, pwede na kong magminyo. O nya? Kining, kuan. Ako imong nauna-unaan? Unta. Sorry. Wa ko'y gusto nimo. Excuse me? Paeng, Ma! naunsa man ka? Ma! Sakit kaya ko dugan, ma. Mamatay naman tingali ko ini. Unsa? Uy, ginoo ko. Magtawag ko ng ambulansya. Kadiyot. Hindi matambalan ng doktor, ma. Uy. Ha? Giprangkahan kong biya, ma. Wa ko na siya gusto na ko. Aw, nakapanguyab na gidi ay ka. Wa. O diyan ka nung iya ka manggiingan nga wa say gusto ni mo. Nagpadungog-dungog naman ko. Iyan naman kong giunha noon. Wa ko katingog, eh. Nasirado akong bukog. Sakit kayo kong dugan ba? Murag nadugbok ang akong kasing-kasing. Aw, kung wa say gusto ni mo dong. Pagitaglain, uy. Kataghan na sa babae diha, ah. Pero si Bia nga akong gusto, ma. Wa na'y lain. Si Bia Alonso na lang. Langkawa sa ni mo, may. Tukam sa tani mo. Ikaw ba? Kanong gilakilakan man to ni mong babayhan na, nga wa man kasi makagusto ni mo. Pangita og kadang nakagusto ni mo. Siya ragi akong gusto, ma. Siya rag yun. Pes, lumaya! Pasensya, Bia. Wa manunta ko'y plano nga lumayon ka. Kay gusto ko nga imo kong mahalon sa imong kabubuton. Pero kahit ka man, mao nga, pahumukon tikas akong lumay 101. Mga ingon ining orasa siya moagi din eh. Paingon silang imok ko. Mutako ko. Og inig-agi niya,
Ako dayong ipasumhot niya ang lumay. Okay. Mangita ko kataguan. Kanang igo lang ko nga makadungog sa iyong mga tunog nga nagsingabot. Di mahimong makakita siya na ako daan kay labi siguro nga muli kayo magid siya. Gusto. Kanang ref nga gubay daplin sa dan. Musud ko diha. Pasensya gid kayo ha. Dili ko ka-assist nimo imo. Sa unay ayay man. Don't panic. Why problema? May rasad nga mitix kag sayo nako. Natulay ni nako ning tsa nga akong binuhat. Imna lang giday ni. Usbion niya gabi day katog. Sige, salamat ha. No problem. Noon ko nakaani oh. Mamahao na imo. Ayaw na mader. Human akong painit dayon akong anhi dinhi. Adto na ko. Amping. Salamat pader. Biya sige ha. Di na ko magdugay. Pahuway gid ha. O imo. Sige, bye. Adto na ko. Pahukas din hi, oy. Pero, kamayng antos lang, paing. Kamayng antos lang. Karong taod-taod, muhag niya tos biya. Sorry, biya. Pero di ka gyud ron kalahos sa ilang imok. Kay masangit na kanako. Uy, nanas biya? Kumausa din siya mutagkoy? Bupurman ako. Kinahanglan nga di gyud ko masipyat ini. Kinahanglan nga inig-abot gyud niya sa kong tungod. Ako na siyang dasmakan ug pasimhuton ining akong super lumay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!